1 Mga Hari 2. Sa dihang hapit na mamatay si David, gipahimangnuan niya ang iyang anak na si Solomon. Miingon siya, hapit na ako mamatay, pagmalig-on o pagmaisugon, ug tumana ang pahimangno sa Ginoo nga imong Dios. Sunda ang iyang kabubuton ug tumana ang tanan niyang mga sugo ug mga hukom sumala sa nahisulat sa balaod ni Moises. Aron molampos ka sa tanan mong buhaton, bisag asa ka paingon, ug aron tumanon sa Ginoo ang iyang saad kanako nga nag-ingon. Kun ang imong mga anak magmatngon sa ilang pagkinabuhi ug magmatinumanon kanako sa bug-os nilang kasing-kasing ug kalag, dili ka kabsag kaliwat nga maghari sa Israel. Labot pa nasayod usab ikaw sa gibuhat kanako ni Joab nga anak ni Saruia. Gipatay niya ang duha ka pangulo sa Israel nga si Abner nga anak ni Ner ug si Amasa nga anak ni Jeter. Gipatay niya sila panahon sa kalinaw agig panemulos sa dugo nga giula panahon sa gubat. Gipatay niya ang mga inosenteng tawo ug ako'y nanubag sa iyang gihimo. Busa buhata ang gihuna-huna mong maayong buhaton ug ayaw itugot nga mamatay siya nga tigulang na ug malinawon. Apan pakitaig kaayo ang mga anak ni Barzillai nga taga Gilead ug anhi sila pakan-a sa imong lamisa kay gitagad nila ako pag-ayo sa dihang mikagyo ako aron sa paglikay sa imong isuon nga si Absalom. Ayaw usab kalimti si Simei nga anak ni Gera nga usa ka sakop sa banay ni Benjamin nga taga Bahurim nga labihang nakatunglo kanako sa dihang miadto ako sa Mahanaim. Apan sa dihang milugsong siya aron pagsugat kanako didto sa Jordan, nanumpa ako sa ngalan sa Ginoo nga dili ko siya patyon. Apan kay maalamon ka man siluti siya o patya. Unya, namatay si David o gilubong didto sa Jerusalem, ang syudad ni David. Naghari si David sa Israel sulod sa 40 katuig, 7 katuig sa Hebron, o 33 katuig sa Jerusalem. Human mamatay si David, mipuli kaniya paghari si Solomon o gamhanan kaayo ang iyang gingharian. Unya si Adonias nga anak ni Hagit, miadto kang Batsiba nga inahan ni Solomon. Og si Batsiba miingon, kalinaw ba'y tuyo sa imong pag-anhi? Mitubag si Adonias, oo. Apan adun na unta ako ihangyo kanimo. Si Batsiba mingon, unsa man? Si Adonias mitubag, nasayod ka nga ako ang gingharian ug ang tibuok Israel. Nagpaabot gayod nga ako mauwi maghari. Apan gihikaw kanako ang gingharian ug naangkon sa akong isuon, kay gihatag man kini kaniya sa Ginoo. Ug karon aduna ako'y usa ka hangyo kanimo, ug ayaw intaon ako balibari. Mitubag si Batsiba, unsa man? Mitubag si Adonias, hangyo si Hari Solomon, kay dili ka man niya balibaran nga ihatag kanako si Abisag nga taga Sunam aron mahimong akong asawa. Si Batsiba miingon, oo, sultihan ko ang hari niini. Busa miadto si Batsiba kang Hari Solomon, o gitagbo siya sa hari o giyukbuan. Unya, milingkod siyang trono ang hari o nagpakuha siya laing lingkuranan alang sa iyang inahan o milingkod si Batsiba sa tuo sa hari. Unya, miingon si Batsiba, may jutay akong ihangyo kanimo ug ayaw ako balibari. Ug miingon kaniya ang hari, isulti kay dili ko ikaw balibaran.
Sibat-siba mitubag, ipaasawa si Abisag sa imong igsuon nga si Adonias. Mitubag si Hari Solomon sa iyang inahan, nganong ipaasawa mo man si Abisag kang Adonias? Maayo pagpangayoon mo na lang usab ang trono alang kang Adonias, kay ako man siyang magulang o gilabanan man siya ni Abiatar nga pari ug ni Joab nga anak ni Saruia. Unya si Hari Solomon nanumpa sa ngalan sa Ginoo nga silutan siya sa Dios kun dili niya patyon si Adonias. Miingon siya, sa ngalan sa Ginoo nga buhi nga maoy nagpili kanako ug nagpahimutan kanako dinhi sa trono sa akong amahan ug naghimo kanako nga usa ka banay sumala sa iyang gisaad, ipanumpa ko nga patyon ko gayud si Adonias karong adlaw. Busa gisugo ni Hari Solomon si Benaias sa pagpatay kang Adonias. Gidunggab ni Benaias si Adonias ug namatay kini. Ang hari mingon kang Abiatar, lakaw sa Anatot ngadto sa imong yuta. Angay ka untang patyon apan dili ko ikaw patyon karon, kay ikaw may nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nga Dios at tubangan sa akong amahan nga si David, ug tungod kay nagkigambit ka man sa iyang kagulanan. Busa gipapahawa ni Solomon si Abiatar sa iyang katungdanan ingon nga pari sa Ginoo, ug natuman ang gisulti sa Ginoo didto sa Silo bahin sa banay ni Eli. Sa pagkabalita ni Joab nini, kay si Joab midapig kang Adonias bisan og wala siya modapig kang Absalom. Midagan siya ngadto sa tolda sa Ginoo ug migunit sa mga iski na salaran. Gisuginlan si Hari Solomon nga si Joab midangop sa tolda sa Ginoo ug atua sa halaran. Gisugo ni Solomon si Benaias ug giingnan, adtua siya og patya. Busa miadto si Benaias sa tolda sa Ginoo, giingnan niya si Joab. Nagsugo ang hari nga pagason ka. Apan mitubag si Joab, dili ko, buot ko nga anhi dinhi mamatay. Mibalik si Benaias ngadto sa hari o gisultihan niya ang hari sa gisulti ni Joab. Ang hari mingon, patya siya sumala sa iyang gipangayo ug ilubong aron makuha gikan kanako ug sa banay sa akong amahan ang sala tungod sa dugo nga giula ni Joab nga wala lamay gipasikaran. Panimaslan siya sa Ginoo tungod sa iyang pagpatay. Sa walay pagpahibalo sa akong amahan nga si David, gipatay niya ang duha ka tawo nga mas matarong ug mas maayo pa kay kaniya nga mao si Abner nga anak ni Ner ug pangulo sa kasundaluhan sa Israel, ug si Amasa nga anak ni Jether ug pangulo sa kasundaluhan sa Juda. Busa paninglon ang ilang dugo diha sa kamot ni Joab ug sa iyang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Apan alang kang David sa iyang banay, kaliwat o sa iyang gingarian may kalinaw gikan sa Ginoo hangtod sa hangtod. Unya miadto si Benaias sa halaran o gipatay niya si Joab. Gilubong si Joab didto sa iyang balay sa kamingawan. Unya si Benaias gihimo sa hari nga pangulo sa kasundaluhan, ilis kang Joab, o si Sadok ingon nga pare ilis kang Abiatar. Unya ipatawag sa hari si Simei o giingnan, pagtukod og balay alang sa imong kaugalingon didto sa Jerusalem, aron didto ka na magpuyo og ayaw na pag-adto sa laing dapit. Sa higayon unya nga mulakaw ka og mutabok sa sapa sa Kidron, patyon ko ikaw ug wala kay laing mabasol. Si Simei miingon sa hari, maayo ang giingon mo ug tumanan ko gayud kini.
Busa mipuyo si Simei didto sa Jerusalem sa taas nga panahon. Apan nahitabo nga sa pagkatapos sa 3 ka tuig, duha sa mga ulipon ni Simei nga mikagyo ngadto kang Akwis nga anak ni Maaka nga hari sa Gat. Sa pagkabalita ni Simei nga ang iyang mga ulipon miadto sa Gat, mikabayo siya sa iyang asno ug miabot sa Gat ngadto kang Akwis aron sa pagpangita sa iyang mga ulipon. Ug nadala gayud niya pabalik ang iyang mga ulipon. Ug sa dihang nasayra ni Solomon nga miadto si Simei sa Gat ug nahibalik na, gipatawag niya si Simei og giingnan, dili ba gipanumpa ko man ikaw sa ngalan sa Ginoo nga sa higayon nga mugawas ka sa Jerusalem patyon ko ikaw? Dili ba miingon ka man kanako maayo ang giingon mo ug sundon mo ko kini? Nganong wala mo man tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo ug ang ako mando kanimo? Midugang paingon ang hari, nasayod ka sa tanang buhat nga dawtan nga gihimo mo sa akong amahan nga si David. Busa paninglan ka sa Ginoo sa daotan mong binuhatan. Apan ako panalanginan ug ang trono ni David magpabiling lig-on at tubangan sa Ginoo hangtod sa kangturan. Unya, gimanduan sa hari si Benaiah sa pagpatay kan Simei o gituman niya kini. Sa ingon niini, wala na'y nagsamok kang hari Solomon.